siya. Kasi tubig. Oy! Oy! Yo! Hi guys. Natakaroon diri sa ilahan ni Ate Ruby. Ato siya sugaton. Ay re. Abot ato sila Ate Ruby. Malakaw mi nami atuon importante. So joyride sa pa. Basta whole day mi maglakaw karon. So ato ta sud ta sa ilaha. Aton tanawon. Hello. Hi. So mo nilang tindahan na si na sila negosyo nasa sila i-tricycle. So huwat na lang Ate Ruby mahuman siya. Pogi nito. So I think na prepare pa siya. So amo ang call time kay 10:30. So naabot ra ko before time 3 minutes before. So anata core value number 6 ta always. Paano masabi? Committed to our time always guys. So ato sa pabuton sa Ate Ruby. Then malakaw tayo ni. Hello guys. Hi guys. So nanami diri sa ila ni Michael. Kuyog mi ni Ray ganina. So mo nila hang gitawag nila nga SM Super Michael. Ay, joke ra. So Stop it. Get some help. mo nilang tindahan see ano sila baligya guys. Level Up Apparel. Then together with the sari-sari store of Michael. Ano ang combination nila? Balahira. So, Hindi totoo yan. kanila mabaligya barato ra kayo. So kinsa toy ganahan mo ani? Ari sa giwanon. Kari lang kamo dire. Inyo gipangita ari dire. Kung igabot ninyo wa, palitan kanila. Pangitaan kami pagi so. Bola lang yan. Hey guys, so kung nagtrabaho ka mo internet sa biyahe, may piso wifi. Sagot kayo ni Michael. Mo na siya gitawag nga Super Michael SM. Then magpaabot kami kang Ate Ruby. So nami sa luyo ron nila hamba tindahan nilang Michael. Nagluto may paniud to. So nadamay ko sa ilahang kaon. So salamat kay Lord. Baka nga adis dyan ha? Karon ako'y magluto kay maikog man tano. Hindi totoo yan. So tara magluto ta. So mag time lapse ta. Naman tay superpower nga pina-flash. So let's go.
Higpit mo ito, madam. Ay, nako. Tawa pa nga na-play. To! Sayang rin sa akong beauty dito rin. Napagod na, Hans. Ano? Ano siyang gitawag guys nga crispy beef loaf. Paano masabi? Okay? Sige lang, maghimo ta, magbuhat ta og video nga magkwanta tutorial. Tuduan ta mo sa akong pagsunog og sudan. Ratol na na. Mo na guys, pag ninyo mo kamao mo luto. Ako kamao mo kumuluto, ninyo ikaw. Cheers! So ako nagpahisgot ha, pero gigutom Pwede na rapod. Gitabangan ko sa amo ang master chef, Go, guys. si Mikey Labura. Every time nakakaon siya pagkaon na agad siya kasulti. Ang kaso ay lamang. Mo nang once magluto mo, lami agad ninyo nga. Pakaunan niyo si Michael. Ha? Ha, murag kulang og gugma. Ah. Wala na. Wala na. Oh, di ba? Mura siya og kuan. Beef loaf na gamay. Pero longganisa roll na siya. Oh, longganisa din siya guys. So lami siya, balag sunog pero naa may gugmang pagkaluto. Lami gihapon. Made with love. Yes. Samot na gutom ka, wa na kay pilion. Basta matong kanon kay kon bay na siya kanang. Amo kanon guys, lami kayo. Hindi siya bago basta ma-extra dili pa siya daw. Oh. Mais nga kanon. Ha. Naunsa. Sunog na guro ni. Sunog na gyud. Baliw na to guys. Kayo. Iya. Wala mo sayaw gid siya. Go Kirby, go. Ano siya gitawag guys nga Isla Pills. Una ka sa isla, Kailangan kamao. kamawa ka mo dapat, kamawa ka mo luto gyud. Naong sa kabaw mo luto, be? Iyo ka kadagat pinisik sa mantika, sakit na kayo. Ito, so nahapit na may mga on guys, hapit na maluto. Ay di pa di ay napali usa guys. Mong sisig, gihimong hotdog. Luto na guro ni oy. No, pagbali pa lang luto na no. Totoo. Mao ni siya ang singot Char. sa pagluto. Chares. May papugi points, gyud. Ano, sorry, ba dapat papapugi-pugi punta sa atong video. Oh, kailangan natin ng tumbling. Oo. Oh, tumbling naman. Okay, Wow. next. What's next? Ini siya, butaan ni siya itlog guys. So itlog. So si Chef Michael lang nagkagat. Ano na siya? Okay, tubig. Oy! Tumaw na siya guys. Kasi dakil mo lang. Ito na isa nalanan. Isay mo ikasulti. Oh, asa man ka? Bakit na kayong mantika guys? So, ano siya? So atong gisalo ko ni Chef Michael guys. Ano siya? Atong tilawan guys. Ang kanang putahe for experts. Luto by Kuya Curbs. Inabangan ni Chef Michael. Baka masahan. Wala kang ka-taste-taste. Titay! Lami kay. Nagamay nasa yung gamay nga kalahian sa beef loaf jud. So mas lami kuya. Paano masabi?
siya guys. Atong tilawan ng ilahang sisig with egg. Sus na raw ni paper. So I don't know if halang ba. Man kayo. So, kailangan akong supplements dito sa tindahan ng mga dami eh. Then, unsa ka rin eh? Muna sa roll. Oh, long ganin sa roll, atong tilawan sa. Alam niyo, ikit kayo. Siya mo ng libre. Sao naman yun. So, mga to guys, if na mo palit, long ganin sa roll, cruisen, and then, sisig. Ano mo giwanon sa SM, Super Michael. Available. Barato ra. So guys, time to go. Busog naman ni. So, ako makakaupod nga mga negosyante sa iyang Level Up Apparel o Rai Rai, and then sa SM Super Michael diri sa Giwanon. So, mulakaw na ko kay mato kog Santa Fe. Di madayon among lawis. It's okay. Napamidagang panahon. Then karon kay ako lang sa i-prior ang kuan ang Santa Fe kay importante kayo ni. And then mag-rides ako. So bye bye Rai, bye bye Kel, salamat kayo sa pagkain. Bye bye. Let's go. Ako ni siya guys. So natotalisik but it's okay. Dahos na this. Lalaban tayo. So drive siya ko guys. Wow.